International. Gipasidaan sa UNAIDS nga posibleng busakang pag-usab ang HIV epidemic tungod sa paghunhod sa global funding. Suma sa report, miibos og 18% ang pondo para sa HIV programs ngadtong tuig 2025 ngadto sa 7.3 bilyones dolyares. Ang pinakagamay sud sa hapit duha ka dekada. Human apektuhan sa pagkunhod sa internasyonal nga tabang, lakip na ang gikan sa Amerika. Batod sa UNAIDS, namiligro nga mapakyas ang kalampusan batog sa HIV tungod sa pagtaas sa risgo sa bag-ong impeksyon o AIDS-related deaths. Din 1.2 milyones ka mga tao ang natakdan sa niaging tuig. Gidugang sa ahensya nga layo pa ang tumong nga mapahunong ang AIDS sa 2030. Samtang grabe ang pagkunod sa HIV prevention programs sa Sub-Saharan Africa nga naglangkob sa hapit katunga sa bag-ong mga kaso sa AIDS sa tibuok kalibutan. Kasikas Express Balita. Cellphone Plus Gold. Mapalit sa mga butika sa inyong lugar.